Naghagok pa may mga bayot ako ugangan dito nagbasar mga bayot mo ni iyang gipamalit mga bayot mga vegetable mga bayot. Ano ni napansin na ako ang kanoko din ha gumikan kay si Karina anak mo iga color iya ang cutex mo gigamit. Before hindi ka nga kuwang kape ka sa ilong mga bayot. Yan ang gidepros daaning karniha. Mo nang karong mga panahon na mga bayot gislis-islis na yung silingan. Mo ni ako ang gamon karong kalanon pamahaw pan YouTube panihapon mga bayot no gumikan kay kasaran na sila mukaon sa kadlaw mga bayot pero tulo upat ka oras na sila magnilingkura di na sila motindog mga bayot og di na piyakpak na pud ilang tiyan. Kay klaro pagka istorya mga bayot kami kanya to sa amo ang kabukiran mga bayot na experience gyud nako na mga bayot dako na kayo o taas-taasan ng 10 minutos na magnilingkura og kinaon no. Siguro mga bayot kay gaapas bisa mo ang mga tarbahoonon kaniadto mga bayot kay og di manigwig mga kahayupan mga bayot mamugas mga buno unya na apat tawon oy labunon mga bayot nya napahikayon. Sila dinhi mga bayot sa planetang natungtungan o kaning bubo nga ako ang gisudlan mga bayot dili inana no. Kay kung mga ngaon na sila mga bayot taas-taasan ng 5 ka oras mga bayot o kay namubuan na ng mga bayot 2 o 3 ka oras na sila nilingkura og kinaon. Gumikan ka istorya wala diri wala didto mga bayot tagay na sila dire mga bayot mo nang kanipod sila mga bayot og mag-inom-inom man si pila na ka botilya pila na ka litro ng ilang imnon nga mga hard drinks mga bayot di na sila mahubog mga bayot kung dili tip sira na mga bayot gumikan kay anad na siguro ilang lawas ug alcohol mga bayot nya sakto man pug insak sa mga kalanon ba sa mga kaniadto sa kabukiran mga bayot dili inana no. Gumikan kay nakahinomdom jud ko kaniadto mga bayot ang mag-ilinom o mga plahubog ito kaniadto sa mga bayot og dili kindi mga bayot junk foods nang ipulutan. Kung naman gani karne mga bayot daghan na kay ng karne mga bayot basta fista okay jud kay na siya mga bayot og kanang naay kalingawan sa kinabuhi mga bayot pero kung normal ra nga adlaw mga bayot og dili bulad ginamos og dili bahaw nga luto mo na ilang ipalaman o mo na ila ang ipulutan. Unya di pa na sila mainom og ilim nung makahubog mga bayot basta dili na sila makakaon og mga karne. Kinahanglang sudan nila na intiyan ay ha mulabog. Mao nang og mahubog ni sila mga bayot sila magsamparay-samparay mga bayot no gumikan kay maayo man sila og kinaon ug mga bayot gawas og moadto na sila mga birthday mga okasyon sa kinabuhi sa laing planeta mga bayot kana og minus ang kaon mga bayot inig ulian na mga bayot magsamparay gyud na sigon pa sa ako ang kapika sa ilong mga bayot ako na lang kuno oy magbana-bana ani mga bayot ug unsaon ni pagluto mga bayot bantay bitaw nagdi mga ug unsa akong lutoon ani basta kay minalaning pagkalutoon na mga bayot kung kapika sa ilong mga bayot wa gyud reklamo mga bayot ug unsa akong luto-lutoon mga bayot basta kay malamala lang na way sabaw-sabaw di na siya pahigopon og sabaw mga bayot okay ra gyud kayo. Ako din ang gi-fry daan nanay pa fry yung silingan sinugbar yung bulad akong hibawan kanina adto og ginamos mga bayot pero karon na nagipagisa-gisa mga bayot aning mga pulutan mga bayot nga utanon o dili luyangon kani bang patatas mga bayot ko kay balo mga bayot og maluyang ba kani kay ang saging og ang kamuti mga bayot og ang kamanting mga bayot magluyang man og imong lubkon butangan nimo og sapal pero kani patatas mga bayot wa ko kay balo mga bayot kay wa maguni kani adto sa among kabukiran mga bayot og naa man gani sa lungsod mga bayot bulawan man ang presyo ani kani adto sa among kabukiran gibutangan din ako nag turmeric powder durog nga paminta og asin mga bayot and katong ginisa nga pinalit na ko dito sa Philippine shop mga bayot ba na pa man mga bayot sa parador nga ako nakita na og yapil ako hagbong gihaf ko raday na ako ni mga bayot no kanang inig kaon ba nimo mingog agay-agay mga bayot pero lagat-lagat mga bayot kay mao ni ako isagol dito sa kuang karne nga butangan ako og kanang kalanon ba gitak na ako ning kalha mga bayot na lang hugas-hugases sa silingan mga bayot ay gumikan kay wa po ni gitilaan rig-iring mga bayot po iring dinhi sa ako ang planeta nga akong natungtungan o direk sa kusina mga bayot unya mao man po ni akong gigisahan mga bayot gibubuan nang nako na dinha mga bayot og mga seasoning ba mga bayot ayan gibubuan nako ng karne gibutangan ako turmeric powder durog nga babinta diin asin mga bayot dayon ako ning tuyuhan aron di po ni maingon og gikan nakuyapan ay mo katingalan dra mga bayot og dagdag kong hiwa na mga bayot no kay wa na sila nagdaginot dinhi mga bayot sa ilang mga sudan-sudan mga bayot gumikan kay di man po ni baligya okay ra pud mga bayot og mura ni kadak-aden hi mga bayot og planggana mga bayot og dili nigo o dili hapag mga bayot kay sila ra man po'y mangaon o kami ra man po'y mangaon ani mga bayot di man alakansi pag okay na ko mga bayot murag kinahanglan gini mo tag tubig mga bayot pasagdaan sa nako to dito mga bayot mo uswag sa ko dinhi mga bayot ay naglata-lata ato mga bayot ayha sa nako to ilunod tong ako ang gipang fry dito nga mga vegetable kunuhay og dili lagi ka arte-arte mga bayot di ka kinahanglan maghaling-haling dinhi mga bayot kas ang tuyok dinhi mga bayot na inig balik nimo ana mga bayot luto na aron pud malawot-lawot tong karne nga akong giluto-luto ba mga bayot gakutaw ko dinhi mga bayot usa ka kutsarita mga bayot nga cornstarch mga bayot dayon akong gibutag tubig din akong gikutaw-kutaw unya kay paglantaw nako dinhi mga bayot sa kalha ubas-ubas naman hapit aw diri nako ibubo ni mga bayot ning ako ang gikutaw-kutaw nga cornstarch mga bayot aron maingon po ni siya mga bayot og lawot-lawot ba bita-bita mga bayot ay ako ra man po'y naka-imbento ani dinhi sa planeta nga tungtungan o dinhi sa kusina nga ako ang naanhian mga bayot aning cornstarch ba mga bayot mangani sila kaila ani mga bayot kaning cornstarch sa ila mga bayot mura pug harina ba mga bayot dayon hibong sila mga bayot ug unsaon kuno nako kaniadto mga bayot wa ako gabutang-butang ani mga bayot nya kay karon mga bayot kay naingon naman pod yung silingan mga bayot ug magpasidi ba mga bayot aron ingnon pro lami-lami nang ato ang kalanon aron pod ingnon mga bayot ama ay kasi maluto ug giginahan man pug gama mga bayot nya naman pod dinhi sa ila ang refrigerator o dinhi silang kaban mga bayot gihulog nako mao na ni mga bayot halang-halang dinhi
siya mga bayot kay kanang pula-pula nga atsal nga ako ang slice mga bayot halang pa na siya mga bayot sa siling labuyo. Wala na nako saboy-saboy mga bayot kay naluto naman po ning karne mga bayot. Bahalag inigkaon anang mga vegetable dinha kanang mga carrots ug kanang mga patatas ug mag-agay-agay pa na mga bayot di man pud siguro na makabuto og tiyan. Gumikan kay magkilaw-kilaw mangana sila mga bayot sa mga kumpay dinhi og mga vegetable kani pa ba mga bayot nga gi hot nako ni dinhi og gi half cook nako ni dinhi di pud siguro maglaay na nga mong tiyan mga bayot mahibawaan bitaw na ugma mga bayot kay mag voice over na pud yung silingan og unsay hinungdan. Gipinahinaya na akong kalayo mga bayot no gumikan kay sigon pa sa akong kapika sa ilong mga bayot after 30 minutes pa kuno sila mauli mga bayot igo gid pud mga bayot inig ka malamala ani mga bayot nga naingunan ni siya dinhi mga bayot og bulad nga gikan kay prito mga bayot aw luto-luto na gini ubutang na ginakon ni lamisa mga bayot ako sana siyang ipa ukay-ukayon dira mga bayot aron maikal-ikal pa na mga bayot ang mga sabaw-sabaw mga bayot makaligo ning uban ba. Wa ko kay balugon sa ning putahiya mga bayot, di po ko makaingon mga bayot og kaliritam ni mga bayot kay hubas-hubas man, di po ko makaingon mga bayot og adobo-adobo ni mga bayot gumikan kay wa man pud gasinaw-sinaw og mayo. Gidundan akong talong nga akong gisugba mga bayot gibalay-balay sa silingan mga bayot no kay mapagod-pagod man pud dinhi mga bayot. Convenient yung kay ning pagsugba-sugba akong talong mga bayot kay bisag walay mga uling-uling mga bayot makakaon mi diri og sinugba. Pero klaro pagka-istorya mga bayot mukhaon rami og mga sinugbang talong mga bayot og summer na din hino kana winter mga bayot di mi mga na. Kung mukhaon manggani mga bayot kanang gikan na sa shop mga bayot gikan na sa city bitaw mga bayot gisulod na og garapon mga bayot nga inani ba pero tinimplado na daan. Pero pwede man pud mga bayot bisag winter o bisag unsang sisuna mga bayot o magsugba-sugba kad dinhi og talong mga bayot pero namang gud pud sila mga pamanhiin mga bayot basta kay dili season anang mga vegetable o kada mga atono na gani mga bayot di po na sila mo palit. Naluto-luto na tong talong mga bayot no kung gisundan dirig mga atsal mga bayot kay lahi ning atsala mga bayot kaning usa mga bayot nga ulahi na kang butang mga bayot halang gid mga bayot pero kaning orange nga usa mga bayot dili na siya halang mga bayot tamis ni siya mga bayot nya juicy po unsa rejoice ra man gud nga shampoo mo yakon hibuon kanito basta kay ni kaon ni mo na mga bayot magtubig. Sa ako ang pagbali-bali mga bayot, ang ako ang kamot mga bayot nga daghag kubal mga bayot na initan mga bayot ay. Mo nang magpalaban ko dinhi mga bayot og tughit mga bayot nangita ko tughit mga bayot nakakita na gyud tawon ko mo nang ako ning balihon diri pinaagis tughit. Ganahan mo kaon ako makagupa ani mga bayot og ginanayon ako pagluto ni mga vegetable mga bayot. No nya inig kaon na nila mga bayot ilar nang bubuan og asin sa ilang plato. Sa mga kaniadto sa kabukiran mga bayot di may magsugba-sugbay na ni mga bayot ang among subawon kaniadto mga bayot og dili bulad talong. Pasagdanan ako na dinhi mga bayot igog pud mga bayot mapagod-pagod na siya mga bayot raragod po ka din ha mga bayot og landa-landa mga bayot na inigdundahon na nimo mga bayot og maluto-luto na. Lami pud ang taning talong mga bayot labugon og tuno ba. Dayon imong butangan og sibuyas bitaw mga bayot aw lami na kayo imong pamahog paniudto panihapon na mga bayot nya kay wa man pud sala dinhi tuno-tuno mga bayot nga fresh ba mga bayot fresh pa man sa karina mga bayot sa ilang mga tuno diri kay ang mga tuno diri mga bayot gisulod na og lata mga bayot pero dili gid gikan diri mga bayot gikan pa sila planeta gi-import diri mga bayot nya inig simot ako sa tuno-tuno mga bayot naingon man siya mga bayot og kana bitang lobe mga bayot nga na ay butbot da sa ilalo mga bayot inig buak nimo ana mga bayot na may baho-baho mga bayot nanang bahuwa mga bayot pero inig lutuon nimo mga bayot mura naman pud og original mga bayot mura pa mo fresh naluto na din ning atsal mga bayot mo nang akuara ni siya diri hingi panitan mga bayot no gamit aning kutsilyo mga bayot convenient ning inani mga bayot og magpanit-panit ako mga bayot kay di pareha sa talong mga bayot pasag init-init mga bayot na initan gid tawon ningon sa lingan nga mga kulamoy no. Mas maayog gid po na diri mga bayot bisag di na ka magkatakulig-takulig mga bayot magamit-gamit pa ka og mga unsa ni ngalan ani mga bayot gloves man ni mga bayot medyas ra magud akong hibaw-an kaniadto sa mua og ringkot mga bayot sa kabukiran. Mila ba yang pipila ka bulan o diara mga bayot ready na ning ako ang gipang panitan. Mo na ni isud-an ipamahaw paniudto sa ako ang mga gupa mga bayot kay kas-ara na sila mukaon sa usa ka bulan aw sa usa ka adlaw ra di ay. Ay na lang mo kutingalad din ha ay na lang mo panaway mga bayot og nay nag-itom-itom din ha mga bayot di na takuling mga bayot kun dili mao na oy katong panit mga bayot nga nasunog-sunog mga bayot naluto na pud ni dinhi mga bayot ning ako ang giluto-luto nga sudan mga bayot no ako na ning gihaon diri mga bayot kay ako makagupa mga bayot after 5 minutes kuno mga bayot muuli na kuno sila man ang inig anhin nila dinhi sa kusina mga bayot mulingkod na lang na sila dito nakabutang na ni dinhi sa lamisa mga bayot oh kaysa may maka huna-huna na mga bayot og tindog mga bayot og ginaning klasihang kalanon nga ibutang sa lamisa mga bayot kani yung silingan mga bayot bisag asa ibutang mga bayot may kani mo luto-luto may kani mo laba may kani mo hinlo may kani mo daro may kani mo mugas may kani mo munlay mga bayot kumikan kay anad ko anang mga trabaho ang mga bayot mo nang sisiw ra kay sinsilingan mga bayot inani mga putahi bita-bita mga bayot sa una mga bayot sa kabukiran pa ko mga bayot makaingon jud ko og kanang basig di ko kay balumuluto o basig dili lami ako ang nilutuan pero og imong sulayan bitaw mga bayot kana imong mga basin-basin mga bayot makaingon na lang kag aw basin ra da ito kay og di gid mo na sulayan mga bayot taman ra gyud na sa sulay-sulay mga bayot og basin-basin mga bayot maayo ginang imo ang i-experience gid mga bayot ang unsay mga guni-guni sa imong kinabuhi o mong
huna mga bayot kay makarealize man ka mga bayot nga katong dili na ko kaya sa unang buhaton mga bayot gumikan kay wa man po inani mga ingredients mga bayot no. Bulad ug uyap ug ginamos raman to kanunay sa basket namo kaniadto mga bayot mo nang digyo ka makaingon mga bayot nga tama na ka sa basin mga bayot kay og imog yung sulayan mga bayot aw kanang pamasin lagi nimo mga bayot makumpleto ginog imong sulayan. Sa tuwa mga bayot ug naa na gani sudad-sudan mga bayot ang atuang ipasigarbo mga bayot og dili lutong mais lutong humay mga bayot og dili yellow corn. Dinhi mga bayot pan mga bayot no kaniadto mga bayot ang pan sa mo kaniadto mga bayot mura gyud kumo kadak ang mga bayot diri mga bayot na ingog nego kadak ang mga bayot mo ni amo ang i-partner ng sudan-sudan nga ako ang gigama-gama. Dinhi ra tama na kong wara-wara daghang salamat sa paglantaw mga bayot kay malamala na ni akong baba mga bayot og nayaw-yaw.